Nice ang view. View, kaning kasagutan kay mga kuan na ma-view naman tanawon. Idu guys, aday diha dapit ta. Ha? Na view na. Ah, lami oy. Sabi mo adto kus view bi. Namugisag tubig ma. Dala nga dito. Subay lang kana una. Kamang-kamang pud ma. Hi guys. Arang ka view diri lami kay dapita. Pero ag nag-view, ag nag-video. Nag-story. Ag nag-istorya, mutungason kay dagway. Sa muka. Diri banda ang among Mauna oh. ano ta agi day? Ah. Manis. Juta ni mama. Og lubihan. Asa? Kana gani. Mayo na ra bunga. Kani ilan ng lubihan ni mama. Kuno. Iprenda lang. So adto may ubos ganiha. Ah! Cobra. I know. So kada ko no guys nga kanaw na remembrance si Papa diha sa una pa nilang pag-ipon nila. Ano si Papa naligid kay nahubog. Sabog ka mama. Mana saja. Ansa man na turog kay tarong dia maga. Labungan man day ni kalata. Ito ya. O diba nice na to. Dali kay kalibangan ko guys. Ay kana ba? Lami ajud ay. Ani picturean ma. Ay pagiro katuod pa. Di pa magud ingon anak ko no kadaghan ang tubig ma. Ngani padaghan pa man itaman ang tubig. Oh no. Muhatag pantat. Oh yes. Mura ba niyang gusto dani mga lasak-lasak. Yes. Ano to di? Mama kay Uy, di man ni mao. ingin bitaw ko nimo. Hala bugas dag-am ato ma. Ha? Baga ka dag-am ato. Kawan ni na. Come on, turn the radio. Cobra. Ma. Wow, niradyo lang nga pink Tommy. Kung si Bukid Vlog yung itorgad, adyan ramon magubad kay sumugak. Agyan na. Sumugak. Dire, sis almasting. Ligid tago yung orasan ni. Mardiske. Mag-store ta di Gilpard. Imbes na ay nailagaraw, nagilampas-lampas kay kahoy. Ay una tama na. May shortcut. Bunabun. Malay ni mo na ko on. Day. Oh, namao dia apot kun sa atong kalabungan. Oh, kasagengan. Okay. Gusto ko. Gusto ko na mo iro. Pero anak magyagi ana guys, sagbot ka do guys.
Wow. Maniblahan lang mama. Linsunis. Ila de na ma. Ato ana on. Ah, Punuan sa bulahan nato. Bulahan ang bulawan ng pagbati. kana bulahan. Kini nga hoy mo na bunahan. Bilang pahulang lang nila. Cute. Pineapple. This is our banana farm. So biri-biri labong na. Mana ama saging ma. Ayan kalami. Buwang Ingan na. bitaw ko nimo. Sama ni sa kadaog ana. Pao na to. Sunod na. Mana bay baho ng kahumot ma? Dali ko bra kay malipang ko. Oh my. Nawa Mani. ko kadag ilo. Nami kapayas hinog mi. Abi ko giilo. Ngi. Day una na day kay malipang ko. Magsunod ko mi. Malipang ko. Mag-video pod ko. Ada ko video kay malipang ko. Ano na crew. Di ako. Basak malipang gani. Ana na saging. Ano ni ang kasagingan nilang madam. Bukid Balags. Nakaw na day kay malipang ko. What makinangita? Nagtanong ko saging na Kanang duha ka bulig ba? Ay malipang lagi. Lagi. Nara ko dari. Mon eh. Ayan natumba o guwang na. Hagad me. Oh no, hanali. Ate nang dalhon mi. Di ko mi. Ha? Pinja. Na pinya. Akin mo big day. Ano pa diya? Nasang bag? Parang sa nagpapong mabasa niya. Na da cellphone dari? Oo, ito pa. Tindaan. Aguang naman niya ma. Guwang naman. Buwan mo. Guwang na ba na? Sure ka di pa mong siguro. Wala. Wala, nabasa na lagi. Ha? Kumagila ko maguna nagtarong. Ngita ko. Hindi pa kasi ha. Ay. Malakay ma. Nabi pa na. Yan ba labi? Magdala ko yun kay guys. Nasi mama na. Ano makarli-karli? Ay, kakapoy ning layo tag umahan. Saan day? Galimot-libot na tubig. Lipong-libog ka na wala na. Kung nang naga, viewers, ano? O, tanawa ka pag hero, o. Hindi naman siya tubig. Ano mo na hindi ka sa akong diliguan itong first, una, itong last. Kana mo na siya. Lami ko diri mag, kuan kay ug arita dari na itubig. Magpanta danig mga buhiin. Kani, fish panen. Wait, tubi mas tubig, eh. Tada, danang na tayo. Why me? Love me. Dadan raman po nag-apil kay masugnod man eh. Kubra na. Kubra. Tubag dayon. So, naan na may sa agianan nga Malisod. hungason. Dinhir ba tug dako kayo? Ha? Dinhir tug bahalas diha niya. Dita. Patungas? Kasi nakakita. So, Ngi. sila ang uwas eh. Yi. Hindi na sila isa. Ay, sa kadoon. Yan naman eh. Huwag kang banha. Aray, nili ka ang hasad ko. Ang Facebook ko. Na butungan man diha.
Pag ingon hoy. Dakang has arami dagdagan na rin libot. Kuy una. Kapoy. Pumasin man. Pagdali cobra. Ay, Diyos ko. Tumason, ay. Si mama, hi ma. Okay pa ka? Katungas pa. Murag nawa akong busog guys. Namana po daw akong buhok. Kanibuak manis mga dapo. Kana. Kita dato mo pud dali sa tadana. Siyempre. Imported. Oh my God. It's too hot. You know. Hi ma. Grabe lagi. Kaya pa? Kira. Ne? Kaya pa? Kaya bag. Kaya nun para sa kag Kakayanin para ma-viral tayo dito. Sa kasagutan. Layo ang kasakit. og kaguol. Init. Aw! Una lang. Sa kabukiran. Layo ang kasakit. Para mura kag princess kung mag-ingad to ma. Butong na jabag. Butong naguwang. Lamon yun ba? Napajudan to. Agyanan. Nagyanan padong to sa mga. Videographer na ni. Taga video pa, taga picture pa. Taga gojod paglukay. Sana ulo na lang. Kapoy pa. Okay, kayo. Nya mutungas na pud mida na. Giyahak ning agianan sa bukid kay tungason. Mo na mga bagtak, murag bagtak ug gabi. Ito Oy, mundo. murag bagtak og saging kanang bantok kon. Kanang kuan si Diya kanang